Dili diay sayon dawaton ang kaluwasan. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, kung moabot na siya, kinsa may makaharong inig padayag na niya? Kay mura kuno siyag kalayo nga muputli sa puthaw. Nya ang unahon ra ba niyag putli ang kasing-kasing sa mga pari. Ngano sa kang pari man sa giuna? Ay, ibutang diri ay. Muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Ah, mao di ay kay ang pari di ay mo'y unahon niya himo nga bulawan. Ay, be na be, lingi ay mong tupad ing na bulawan na ka o lapok. Ah, ara ba to'y drama sa una sa DYHP ba to nga bulawan sa lapok? Nakakuan mo na, nakabati mo nang drama, ha? Wa mas una pa kong natao ninyo, bulawan sa lapok niya nasa to'y usa nga hayop ka man muhilak ka usab. Oh, nga na kamo ba, TV man gud inyong tan-awon sa una. Amo in taon dito kadto ra mang radyo nga asahi. Nya butangan dayon atong Eveready nga green kay mao man to'y kinabaratuhan. Nya inig baterya, nya inig kapunder, dukdukon ibuwad sa adlaw. Nya inig balik nimo og son, motingog karaat kay blab don't notice dunggan daginoton yung katapusang tingog ba hangtod mag-agas na kanang murag tubig sa baterya. Abot man ta ani, no, way labot sumi. Bulawan lagi. Mao na diri sa atong ebanghelyo niingon sad si Simeon, mauna ni siya ang manluluwas. Gani nakaingon si Simeon, "Lord, patiya na lang ko kay nakita na nako ang manluluwas sa Israel." Pero pagpanalangin niya ni Maria, kay propeta man si Simeon, gigamit ang iyang baba, kasing-kasing ug hunahuna sa Ginoo aron mo proklamar unsay mahitabo. Giingnan niya si Maria, kini siya maoy ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao. Dili sayo noy kana bitang musulti ka nya supakon ka sa daghang mga tao. Ako bitaw karon na nagsige nako og wali nya mura nag na sikat-sikat na dinhi aning social media. Aporting daghan na musupak ko eh. Daghang kay musupak na say daghang mudaig pero daghang musupak. Ngay lingyay mong tupad ing na wa ka musupak ni Padre Ciano. Ing na kuno. Wa. Ah, yang ano, sige pa malagi mo pa colors buhok. Sige pa malagi mo badli sa na inyong kilay kamo. Supak ko. Eh, ayaw lang na padiroy, ayaw lang na. Supak mangyapon agod. Pareha ko nas Ginoo, maingon ang Ginoo nga ayaw na panglibak. Ay Lord, di gyud mapugngan, Lord oy. Ayaw na pangasaba ana mga bata. Ay Lord oy, mga siaw man kayo, Lord oy. Ana, mao man gud na yung mga pagsupak. Lahi sa nang pagsupak nga makig-away gyud ka. Pareharos nahitabo sa Senado o sa Supreme Court. Oh, ang Senado girepresentahan, awa man sa tingali girepresentahan kay gisingle out raman si speaker sa Senate nga murag maoy nasuko sa proklamasyon sa Supreme Court nga kadtong impeachment nga gi-file against sa Vice Presidente niadtong 2025 is unconstitutional. Nya niingon dayon ang Senate President sa to judicial overreach. Nya ang iyang solusyon nga gisuggest, mas maayo pa og mag-charter change na lang ta. Ah, nabiya sa din. Oo na siya. Pero pulos ba ya sila nagbuhat sa ilang katungdanan? Kinsa kay dunay overreach nila? Kinsa kay dunay overreach? Nga ang matod pa sa akong mabaw nga na sabtan sa akong daghan nga gipaminaw diha sa social media, mga lawyers na nulti, mga dili lawyers, na sa mga murag lawyers, akong gipaminaw, ang akong nakita nga kasaligan nga mga argumento mao kini: tulo ka branches ang atong gobyerno para sa pagsiguro nga magmalinawon ang atong nasod, way mag-abuso, ug kining tulo ka branches independent from each other. Nya unsa may ilang connection? Bahin sa balaod, ang legislative department, Congress ug Senate, mao'y tighimog balaod. Ang executive department kag gipanguluhan sa presidente mao'y mo implement, mo execute sa balaod. Ang mo check, mo review kung sakto ba ang pag-execute sa balaod, mao ang judiciary nga gipanguluhan sa Supreme Court. So ang tanang kaso, kung nanay mga bagkabangi na ning mga tao sa Pilipinas, ang sangkuan ana Supreme Court, the final arbiter, ang katapusan nga muhukom. Ug unsa may basihan sa Supreme Court? Ang ato yung Philippine Constitution. Di sila mugawas diha dapita. Sila mo'y dunay gitawag og gahom sa pag-interpret o pagpahaom sa mga provisions, katapusang litra diha sa atong Philippine Constitution. Sila mo'y dunay gahom ni ana. Og nganong ang Constitution man mo'y basihan sa Supreme Court? Kay ang Philippine Constitution mao na ang nagrepresent sa kabubuton sa katawhan, the sovereign Filipino people. Kay government, sa gito ingon na sa preamble, government emanates from the people, of the people, and for the people. Mao na nga kung ang legislative doon na sila himuon, sama sa impeachment, sila may gitagaan ana. Din ilang gibuhat. Nya kay doon na may ni-react. Doon na may ning file og complaint against sa impeachment nga gihimo sa Congress nga gipadaan to sa Senate, connected man na silang duha. Doon na may ni file. Asa man sila mo file og complaint? Ang mag-anha sila sa Congress o sa Senate nga mao man na sila naghimo sa impeachment. Adto sila sa department nga maoy murag tawag na tog referee. Kay ang ilarong kontra aning nag-file, kani mga lawyers nga ning complaint against sa impeachment sa Vice President, mura man ni sila gaduwag basketball nga laing team sila nya laing team na ilang kontra. Ang mag-ari sila mo complain sa ilang kontra nga team, ari sila sa referee. Kinsa may referee sa ilang duwa karon sa balaod sa impeachment? Ang Supreme Court. Amo to ang Supreme Court ning ingon, kaduha na gyud siya niingon nga unconstitutional. Ni file ang Congress og resolution. Ang sana kaning appeal, ni appeal sila. Agi kaduha na gyud sulti, unanimous gyapon ang desisyon sa Supreme Court nga unconstitutional. Karon ang reaksyon sa murag posible mga suggestion sa wa kauyon sa Supreme Court decision, usbon ang konstitusyon. Dili. Ug wa ka kauyon kay nag-overreach man tingali, og tinuod nang ga-overreach ang judicial overreach ang Supreme Court, naa man sa nas constitution nga pwede man na filean og kaso. Kay nagtawag man na sila grave abuse of discretion. Nya kay ang naas constitution, ang Supreme Court justices. Impeachable officers man na sila. Mura sa nagpresidente o vice presidente o sa pato ombudsman ba na, impeachable man na sila. O di ilang i-impeach naa nas konstitusyon. Dili usbon ang konstitusyon kay maayo man ang atong konstitusyon. Ug unsa may nahitabo, nganong naingon ani nagkabangi na? Tungod ni sa pag-deny sa kamatuoran. Ni ani ining mga branches sa atong government na ay daghang bakakon diha. Na ay daghang bakakon. Ni amang gairon dinhi na nimba. Wa magi siguro kining gawali apil ni. Nya anha kita magkabangi, anha gyud mga guba ang atong relasyon kung dili na ta mudawat sa kahayag. Ang kahayag mao nay mutug-an sa kamatuoran. Ang kangitngit mao nay bakak. Unya kung atong tabunan ang kahayag, ang kamatuoran, pinaagis ato mga bakak, anha kita magkagubot. Mao na karon nagkagubot na sila kay mga bakakon man na sila. Dili tanan, pero kadaghanan. O kinsa may mas bakakon nila, kita nalay mo determine kitang katawhan. Unsa may mga timaan nga bakakon ang usa ka tawo, mag-usab-usab ang iyang desisyon. Mao ginay kinaiyas bakak, mag-usab-usab. Unsa may timailhan na ang tao matinud-anon, di mausab, mag permanente ginayang baruganan. Unya kay ang Supreme Court, wa man mausab ang baruganan. Di sa ato pa, duol-duol sila sa kamatuoran. Pero ang Congress, oy, nag-usab-usab, dunay gi-file nga tulo ka impeachment, wa aksyon ni. Ni ay gi-file nga tulo ka buwan, wa aksyon ni. Unya dunay gi-file nga ikaupat kato ng impeachment, wa kaabot og 24 hours, giaksyonan dayon, final dayon. Di sa to pa nag-usab-usab ang ilang style na ay gaunang impeachment tulo ka buok, wa aksyon ni, gipakatog lang dito sa Office of the Secretary General. Unya ni ay impeachment ni abot og alas 9 buntag, pagka alas 7 gabi final na. Oh, mao nang nakaingon ang Congress nga dili na mao. Nganong inyo mang gipasagdag na po tulo ka buwan ang gaunang impeachment, unya ang ikaupat inyo sang gidali-dali. O giklaro sa Supreme Court ang parameters nga kana mga legal na nga matters, di na lang ko mohisgot ana. Basta consistent ang nagpuyo sa kamatuoran. Nilingiyay mong tupad. Ingna, di ba mausab ang imong pagpalit og slot? Na dili mausab, permanente na na. Kay uban ra ba nato mupalit lag slot basta dunay pangayuos Ginoo. Kay daghan baya kay namalit og slot nga ning lambo or nasulbad ilang problema. Nya moingon ni, mupalit kog slot kay na ako'y pangayoon. Unya wa na'y pangayoon, di na lang sad mupalit. Mupalit ko, mudagkot kog kandila kay haron maayo ko sa akong sakit. Unya wa na'y sakit, di na lang sad mudagkot. Mudonate ko sa simbahan kay na ako'y pangayoong grasya. Unya wa na'y pangayoong grasya, adi na ko mudonate. Napamangani uban, musubay-subay pa gyud. Ada padir, dako na kay kog nadonate sa simbahan, muhunong na kog donate oy. May kay ingnon ba? Dako na kay nahatag ang Ginoo nimo. Unsa kag moingon sa ang Ginoo, muhunong na lang sad ko. Hilas kaayo ba? Naman ko'y madunggan ingon ana. Naku, ngano man mo padayon lang kag donate? Ay sus padir. Sukad pas una, sukad pas amo mga lolo na ana ga-donate na gimi anang simbahan. Karon mo muhunong kog donate oy. Naku, unya kag ang Ginoo mo'y muhunong og hatag nimo grasya. Sugot ka. Muhunong na siya hatag nimo og hangin. Kay purti na daghanang hangin imong gihanggap. Imo yung Ginoo, hunong na lang kog hatag nimo og hangin. Unsa man? Hilas kay ta ba? Murag gitag, murag tag dunay duna bay tulo sana, murag ang Ginoo murag dunay utang nato. Nga kung buot hunaw-hunaw bisag i-donate pa na nimo imong tibok kinabuhi, di na kabayad sa nagpasakit nga Ginoo para ta maluwas gikan sa impyerno. Hilas kay tas tanan. Nga magsubay-subay sa ato kunong na-donate, murag diin ra ba gikan ang atong gipang-donate, gikan ra sa Ginoo. Mao bitaw na kining atong mga halad dinhi, unsa man ni atong tawag ani? Mga gasa nga gikan sa imong kamang gihatagon. Kinsay atong gigasahan? Ang Ginoo. Diin gikan ang atong gasa? Gikan sa iyang pagkamanggihatagon. Muna palit mog slot, uy, palit mog slot. Kay gikan ra sa nas Ginoo. Kay di na gani mo mopalit og slot, patay mo diha. Ini manindog na tayo.